Deuteronomio 20. Kung makigubat kamo o makita ninyo nga mas daghan kay kaninyo ang inyong mga kaaway, ingon man ang ilang mga kabayo o mga karwahe, ayaw kamo kahadlok kay nag-uban kaninyo ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Sa dili pa kamo mudasdas, ang pari mo tindog sa inyong atubangan ug maingon sa mga sundalo, pamati kamo, o katawhan sa Israel. Karong adlaw, muasdang kamo sa inyong mga kaaway. Ayaw kamo kabalaka o kahadlok kanila, kay ang nag-uban kaninyo mao ang Ginoo nga inyong Dios, ug siya maoy makig-away alang kaninyo ug maghatag kaninyo sa kadaugan. Ang mga opisyal maingon usab ngadto sa mga sundalo, kung may usa kaninyo nga nagtukod og balay apan wala pa niya kini ikahalad sa Ginoo, mahimaw mo pauli siya kay tingali unyag mamatay siya sa gubat ug lain ang tawo ang muhalad niini ngadto sa Ginoo. Ug kadtong may tinanom nga mga paras apan wala makapahimulos sa bunga niini, mahimong mupauli siya kay tingali unyag mamatay siya sa gubat ug lain ng tawo ang makapahimulos niini. Ug kinsa katong kaslunon, mahimong mupauli sa ila kay tingali unyag mamatay siya sa gubat ug lain nay makapangasawa sa iyang pangasawunon. Ang mga opisyal mudugang sa pag-ingon sa katawhan. Kinsa katong nahadlok o kulang sa kaisog, mahimong mupauli siya kay tingali unyag mahadlok na lang usab ang iyang mga kauban sama kaniya. Ug human ang mga opisyal makigsulti sa mga sundalo, kinahanglan nga magpili og mga pangulo sa matag pundok. Kung sulungon ninyo ang usa ka syudad, kinahanglan nga inyo kining tanyagag higayon sa pagtugyan sa ilang kaugalingon. Kung modawat sila sa kalinaw ug moabli sa ganghaan ug pasudlon kamo, ang tanang lumulupyo niining puso ninyo sa pagpatrabaho ug sa pag-alagad kaninyo. Apan kung dili sila motugyan sa ilang kaugalingon, palibuti ninyo kini sa inyong kasundaluhan. Unya, kung itugyan na sa Ginoo kaninyo ang maong syudad, pamatya ang tanang lalaki didto, apan pamihaga ninyo ang tanang babayi ug mga kabataan. Panad-a usab ninyo ang kahayupan ug ang tanang kabtangan. Pahimusli ninyo ang inyong mga inilog nga gitugyan kaninyo sa Ginoo. Mao kini ang buhata sa tanang syudad nga tua sa layo, dili sa mga nasod nga kasikbit ninyo. Apan sa mga lumulupyo sa mga syudad, sa mga nasod nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kinahanglan nga walay ibiling buhi. Ang mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Kanaanhon, mga Peresihanon, mga Hibihanon, o mga Jebusihanon, sumala sa mando sa Ginoo. Buhata kini aron dili kamo nila pahisalaagon sa pagsunod sa ngilad nga mga seremonyas nga gihimo nila alang sa ilang mga Dios, kay ang maong mga buhat sala batok sa Ginoo nga inyong Dios. Kung palibutan ninyo ang usa ka syudad sa taas nga panahon aron pagpugos sa katawhan sa pagtugyan sa ilang kaugalingon, ayaw ninyo pamutla ang mga kahoy nga anaa niini. Makahimo kamo pagkaon sa mga bunga niini. Ang mga kahoy dili tao nga angay ninyo iapil sa pagpatay. Hinuon mahimong pamutlo ninyo ang mga kahoy nga ang mga bunga dili makaon o gamiton kini sa inyong pagsulong sa usa ka syudad nga nakig-away kaninyo hangtod nga inyo kining mailog.